Hello mga bay! Kumusta? Today's video is about unboxing package from Brenda. Di man na. Purissima. Brenda Purissima. Sponsored by TK. Sponsored AKA by Madam Topolobs. F. Thank you, Madam F. Wow. Madam F. kay duha man mi tag-iyaan. Tindog lang ko kung burot akong bilbil. Madam F ha. Kay duha man mi tag-iyaan ni. So kami dyan duhaan ni Tita Maldit. Abli. Mag-unboxing. Yes. Yes. Kamu dia pa-cute na muskilis kamera. Dito siya diri ko. Okay? So, kailangan with voice kita unboxing. Ready? 1, 2. Ay, tagay. Kit-kit na ng tiri. Wala, uy. Ana. Kanay sa color. With love later. Kamera dyan gito gawang. Sorry dyan kayo ninyo. Love Atangi day ang voice day. Love gifts from Madam Figaro. Thank you so much, Madam Figaro. Ay, maunjud na imo. So, Thank you so much, Madam Figaro. Amuan na pud sunod. Amuan na po sunod. Sumagay. Madam F. Uy, dako ni tita. Sakto na ako. Nice kayo pagkasuot. Nice ang Uy, tela. okay ra sa ganahan kayo Yes. sa white. Let's try it. Mystery. Unifit pa oh. Next, amua ha. Ako ning Hoy. Hoy, Madam Figaro. Amua sunod. Mystery. Thank you so much, Madam Figaro. Let's Madam try. F. Ipa ko Thank you, ana. thank you. Paprintar. Benefit. Nindot siya ang puti. Nila ni tila. Ha? Sabot ka kadan agad. Bunak ko. Masarap puti na dyan ang puti. Yes, it's a good. Nindot siya nga kuan. A picture ta. Favorite color na ba rin ako? Gray. Unsay isa sa imo? Perfect kayo ba? Parisan sa Perfect. Thank you so much, perfect kayo. Wala na ako isuot, hindi na ako mag-jacket eh. Igam. Mystery, YouTube. Wala, simple kayo ang Katulong kwan. yun si Tiri. Kaya gana ka nang kuan. Di ako binek. Elegant. Gray. Oh, video na yan, ha? Great. Okay, thank you so much, Madam Figaro. Thank you. Hala, wa jud mi batasan no, diri jud mi nag-unboxing niya. Kaluoy sad sa mga kiliran no. Baka naman. Amua diha. Sige lang kay sunod naman amua. Uy, pa picture na. Nice. Amua. Nindot kayo. Diba? Madam Figaro. Amiga ba Shout yata out, shout out. Don't forget. Shout out Mirna Suma Vlog. Elizabeth Madam Veloso. Figaro. Oh, Ejikili pa. Madam Figaro, dating dikit ba yan? Dating dikit at kalimbang. Kalimbangon. Picture tatanan. Okay, thank you for watching. Bye. Mag-selfie sa daw sila. Asa ko ni mga anak. Mo ni atong view diri on. Nice kayo do. Pero ko ano dili init bon. Oh, nindot sad kayo ang panahon. Mo ni atong view diri oh. Oh, nangahawa na sila tanan. Nya mato sa mig merkado kay mamalit mig. Pa picture sa ta. Lato. Mag-picture sa ta. Day, kay picture dari day. Day riya. Oh, diha lang ta. Papindutan ni kuan. Bi, pinduta sa dari bihabi kaning kamera bitaw bi. Babaw sa kaning bitaw. Pinduta dari kas pikas. Kaning ibabaw pinduta kay mo kamera na siya automatic. Let's go. Kana bi, ano pindut bihari. 1, 2, 3. Sige lain. Ay, arisa. Sige lain na pod. One, two, three. Kuha mi diri do. Mura mo diri na kapit ang ikuha gud. Okay. Pang thumbnail na siya. So selfie is life. Sa selfie lang malakas ang smile. Oh, mamalit na taglato. Ang lato gikan na sa diri gikuha.
So karon mga bay, mapadung mig merkado kay na dool ra man tag merkado. Mamalit mig lato og unsa pay among lilian didto. Nya magpalit sa kudag manok. Kado No? lang kuno mo palit man. Ay sus mo tuyok pas merkado diha na lang jud tanan parehas ra man. Ka para diretso. Bawang. Okay kayo mga camouflage ba. Di ba? Nice kayo dahil kanang fit kayo atong body. Ay, nagsuroy-suroy mi diri. Manan-aw na man ko pero Dara. Hi! Nakikita may tutog mahaba-haba ay. Welcome back! Mga ani, mato may merkado. Palitag sibuyas. Na mga gulay. Dara ang lato mga bay. Palit na tag 20 ang tapok. Palit na mo. Ay, nagapilang tindera. Nagihagpatan ni ate. Imbiuhan niya. Raw, lato. Ay, kalami. Pagibiyaan ako nila. Ako dahil sila. Iya siya. Dito lang sa sabot ha. Unsa na ini yung sabutan? Unsa yung gisabutan? Unsa yung gisabutan? Atong tao. Ano ba? Bantayan ko. kalunis sa lang buhon ini ko man tugod ba. Sige. Ato ba kanang batayan tulog ba. Ako pag gumingon gabi. Kung ingon mo, dito ka madawat. Adi. Karon na lang. Mga bata good. Sa Lunes na lang. Ya dad kasi ko anday dad ang mga bata day okay lang. Saan sa na? Cordoba, dara? Bantayan? Ilan bitin? Gistra oy. Gikan diri. Nag-cheese ra. Sige. Unsi di ay. Unsi na minimum mo, 190. Yung manatag pamalit. Tulog order naman. Oh, bay din uno ra inday. Sige, pohon. Magdadala lang mi bay ba. Asa na mo? Ato mo yung sabi? Dili na oy. Uli na mi. Tara na. Bye. Bye. Nauna na lang mi. Sige. Ako diri na ko magatang ko. Atang kag. Magatang kita man dito. Magatang masab na. Ato ko ra silin. Wala mi to lang mi. Unya, mato ko ilang silin. Aku tahu lah, dawan na muna. Mato ko ilang silin, unya. Ako, pahilot ko. Ginagagay nila. Sarap gusto dong ko. Magsumba, mangumpra. Unya, uli na ta. Manguli na mi. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Bye-bye. Pudoy, dugayam. Bye-bye. Ang ginoo ko.